Ang mga nagahimog matarong. Roma Kapitulo 6 versikulo 15 hanggang 23. Unya, tungod kay kita dili naman ilalom sa kasuguan kondili ilalom na sa grasya sa Diyos, magpakasala pa ba kita? Dili gayud. Dili ba mga ulipon man kita sa bisan unsa nga atong ginatuman? Busa ko nagahimo kitag sala, mga ulipon kita sa salaog ang resulta ni ini kamatayon. Apan ko nagatuman kita sa Diyos, mga ulipon kita sa Diyos ug ang resulta ni ini mao nga pakamata rungon niya kita. Kaniadto mga ulipon kamo sa sala. Apan salamat sa Diyos kay karon kinasingkasing na ang inyong pagtuman sa mga kamatuoran nga gitudlo kaninyo. Giluwas na kamo sa Diyos gikan sa gahom sa sala, ug karon gi nasunod na ninyo ang matarong nga pagkinabuhi. Ginagamit ko isip panig-ingnan ang mahitungod sa pagkaulipon aron sayo ninyong masabtan ang akong buot ipasabot. Kaniadto gipaulipon ninyo ang inyong kaugalingon sa sala pinaagi sa paggamit ninyo sa inyong lawas sa paghimo sa mga malaw ay ug mga dautan nga buhat. Busa nahimo kamo nga dautan. Apan karon, itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga ulipon sa matarong nga pagkinabuhi, ug mahimo kamo nga Diyos nun. Sa dihang mga ulipon pa kamo sa sala, wala kamo magpakaba na sa paghimo sa matarong. Nan, unsa nga kaayuhan ang inyong naani ni adtong inyong pagkinabuhi kaniadto, nga gikaulaw naman ninyo karon. Ang gisangputan ni adto mao ang kamatayon. Apan karon giluwas na kamo gikan sa salaog mga ulipon na kamo sa Dios. Ug ang inyong naanimaw ang Diyos nun nga pagkinabuhi. Ang sangputana ni inimaw ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang silot sa salamaw ang kamatayon, apan ang kinabuhi nga walay katapusan mao ang gasa sa Diyos sa mga anaakang Kristo Jesus nga atong Ginoo.